Christmas party sa among barangay. Kauban ang duha nako ka anak para pud makamihong og makakaon. Nagdala ako og plastic para kung adunay mga sobra kami ay makadala. Ug nagdala no pud ko og Tupperware. Tinuod jud ni nga Tupperware ha para dakong lechon akong madala. Pag-abot nako dito sa barangay ho, nakita nako si Teacher Joel Orocan nga nakapasar nga pagkamais. Pagkakita nako diri sa likod, nakita nako si Konsehal Mars Tabudlong o si Konsehal Rula nga busy sila sa pagpahigayon sa usa ka program. Nakita ko ni Mr. Conciliado nga nag-vlog, mihay siya sa akong vlog. So pagsulod nako dito sa barangay hall nga ang among barangay hall wala pa gayud na human maunang walay kabyubyo, nakita na nako dito ang mga kabisita ug mga ka-appointees. Mao na paglingin ako sa kilid-kilid makatawa ta kay si Mr. Sumaoy nagpiyong-piyong naman nga wa pa man gani nagsugod ang programa. So before ta magsugod og kaunan sa dili pa ta mangaon adunay gamay nga programa nga pagabuhaton. Gitawag si Konsehal Soto para maoy mag-MC. Pagkahuman, gitawag si kapitan namo. Gitawag niya si Chairperson Jeremias Godoy para i-welcome ang mga bisita. Kumbali, welcome address. O siya dakong nagpasalamat nga kaming mga kaubanan niya sa barangay naghiusa. Mauna nga, nagpahigayon gajud mi og Christmas party para sa mga appointees. So mauna, pagkahuman ni Kapitan Jeremias Godoy sa iyang welcome address, sa dili pa mangaon, iblisa ni Konsehal Felix Gori Jr. ang mga pagkaon para mabusog ta og tagantang grasya sa Ginoo. So mauna na mga kaubanan nako sa barangay, tanawa ang inyong mga video. Kuna pagkahuman og blaze ni Konsehal Felix Gori, nagsugod na og linya. Nakasabot mo mga kaubanan? Apil pang akong mga anak ug linya sige silang smile kay sige po kuno kong vlog. So maadyo na lamang ang akong bunso wala gi sa upi. So naki-vlog pud si Jan no. So mauna karon nagasugod na mi og kaon, ning kaon ako din ha. So gigutom na gajud ko, maunang naningawro ko og lamoy. Pagkahuman sa among pagpangaon, nagsugod na ang programa sa mga pakulo. Mao to nga nagkasinabot mi nga ako ang una ang maghatag sa akong pakulo. Usa ka sako nga spaghetti nga akong gipanghatag sa mga appointees. Tsaka grabe no, kahambog gajud na punaho no. So mao na ka mga kaubanan, mga ka-nice people. Nagsugod na ang atong programa. Adunay mga daghang mga pakulo para sa mga appointees kay sila masinugtanon man sila namo, labi na dito sa kapitan. Karon nanghatag na pud si Konsehal Rula og pahalipay na og munay. So mauna to mga ka-nice people, hangtod nga nahuman ang atong programa, sila ay nang lipay, hasta po ko nalipay. Kay ila po kong gikantahan og happy birthday. Tungod kay birthday man ako karong buwana, pero karon pang 27 pohon. Unya ka mga nice people, unsa pa bay akong iistorya, Merry Christmas na tong tanan sa akong mga kaubanan ug sa tibuok kalibutan. Okay, maura ni akong chismis. Bye-bye. Kita ko sa nila. Kita ko na. Ay, ka? Sa picture ha? Na video man.